Napulo ka individual ang nasikop sa PDEA 12 ug usa ka menor de edad ang na-rescue human nabungkag ang duha ka managlahing gituohang drug den sa General Santos City ug Koronadal City. Kaping tunga sa milyon ka pesos nga kantidad sa gingong shabu na kumpiska. Unang nasikop sa PDEA 12 ang upat ka individual atol sa ilang search warrant operations o sa kabalay nga gituohang drug den sa Purok Baynabo, Barangay San Roque, Koronadal City, Domingo sa hapon. Doon na kiniedad nga 22 kutog 41 anyos, samtang usa ka 15 anyos nga lalaki ang ilang na-rescue ug gi-turn over na sa CSWDO. Na-recover sa awtoridad ang ana sa 21 ka sachet sa gidudang shabu nga nagkantidad og kapin 370,000 pesos. Samtang Lunes sa buntag, usasab ka gingong drug den ang nabungkag sa PDEA 12 sa Zone 2. Zone 2 Block sa Barangay Fatima sa General Santos City. Unom ka individual ang ilang nasikop nga nag-edad og 27 kutog 37 anyos nga mga lalaki. Mikaba sa 37 ka sachet sa gituong shabu nga nagkantidad og kapin 140,000 pesos ang nakumpiska sa awtoridad. Mag-atubang og kasong pagsupag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan kinsa wala na mihatag og pahayag.